kinabuhi nato sa kalibutan temporary lang. Mao nang maningkamot ta na mapahimutan ng Ginoo. Kay bisan pa ang tanan nga nakita nato, kalangitan, bukid, bisan pa ang mga kahoy, bisan pa niya itong gitumban, tanan mga hanaw. Sa dihang mubalik na si Ginoong Hesukristo, hukman kitang tanan, sumala sa atong binuhatan. Mao nang ayaw gyud pa bisi-bisi kung wala na kay time sa Ginoo pag hinusol. Kung sige na lang kag bisyo, sige na lang ka sa mga butang nga walay pulos, wala na tay time sa Dios. Dul kaniya kay maabot ang panahon kung dili ka maghinusol ug bubalik sa pag-alaga diya sa Dios, ulahin na ang tanan ug magmahay gyud puno ka sa pagmahay kay wala nimo gitagad ang importanteng butang nga mao ang pag-alagad sa Ginoo. Manang mubong pahinumdum lang higala, alagari ang Ginoo kay maabot ang panahon bulahan ikaw nga nag-alaga diha kaniya. Amping kanunay kay giampingan ta sa Ginoo.